ang tanging babaeng nahalal bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City. Siya po ang tinaguriang top performing mayor sa buong Pilipinas. Siya po ang agila ng Davao City. At ang susunod nating iluluklok bilang Vice Presidente ng Pilipinas, Cebu City. Welcome, Inday Sara Duterte! Rally, concert, karong gabi. Una, ang ato ang Governor Gwen Garcia. Ang ato ang Congressman Martin Romualdez. Ang ato ang Congresswoman Lollipop Uwano. Ang ato ang Congresswoman Paz Radaza. Ato ang Congressman Duke Frasco. Ato ang Mayor Samsam Gulyas, Mayor Cristina Garcia Frasco, Mayor Mike Rama, Congresswoman Yeda Romualdez, og ako, Bicol Party List Congressman Zaldi ko. Magpasalamat ni sa ilaha kay gitabangan ni nila sa ato ang panagtapok karong gabi. Sa inyong tanan, daghang salamat sa oportunidad ug oras nga gihatag ninyo kanamo para makauban mo, makahatag og mensahe kaninyo ug makapangampanya sa inyo nga. Ang unity namo ni Bongbong Marcos dunay 12 ka senador. Ihatag nako ninyo ang description, isulti ang ngalan aron makabisado nato kung kinsa ang ato ang botohan nga unity senators. Ang una sa ato ang listahan, ang Mark kabuhayan nato sa Senado, si Senator Mark Villar. Ang ato ang Senator win tayong lahat sa Senado, Senator Sherwin Gatchalian. Ang ato ang Senator may galing at talino, Senator Gibo Teodoro. Senator Bistek tayo sa Senado, Senator Herbert Bautista. Senator Spokes ng Bayan, Action Man sa Senado, Senator Harry Roque. Senator Anak ng Masa, Senator Jinggoy. Senator Loading nating lahat, Senator sa tunay na pagbabago, pumili ng bago na hindi bobo, Senator Larry Gadon. Senator ang utol mo sa Senado, Senator Robin Padilla. Senator trabahador nyo sa Senado, Senator Meg Zubiri. Senator hindi sikat ngunit maglilingkod ng tapat, Senator Rodante Marcoleta. O katapusan, Senator #magtulungan, Senator Gringo. Mao ka na
pagbalik sa mga trabaho o negosyo na nawala tungod sa pandemya. Ginaingon namo nga tungod nanay bakuna, nanay tambal, molnupiravir, nagasuot ta tanan og mask, dapat dili na gina-lockdown ang mga trabaho o negosyo. Importante ang kwarta sa bulsa o ang pagkaon sa lamisa sa tanang pamilya Pilipino. Ikaduha, ang kalidad sa edukasyon sa atoang mga anak. Mauna ang sandigan sa ilaha, nindot na mga trabaho o para sa ilahang kaugmaon. Ikatulo, ang malinaw nga pagpamuyo dinha sa atoang mga komunidad nga kita makatrabaho, kita makanegosyo, nga dili ka mahadlok nga dunay mga daotang tao nga mubuhat o dautan sa atoa ug sa atoang mga anak. Tulo ka butang amo ang ginaingon nga importante sa atoang nasod. Trabaho, di kalidad nga edukasyon sa atong mga anak ug malinaw nga pagpamuyo dinhi sa atoang mga lugar. Nganong muboto mo kay Bongbong Marcos? Tungod kay muna siya'y upat na termino na governor sa Ilocos Norte. Isa ka term na congressman ug isa ka term na senador. Mao na ang iyang experience na makatabang kaniya sa iyang trabaho as President of the Republic of the Philippines. Ako, si Sara Duterte, 3-term mayor ko sa siyudad sa Davao ug isa ka term na vice mayor. Anak ko ug mga langyaw nga gikan sa Cebu. Ang ako ang lolo ug lola gikan sa Danao ug ang ako ang lolo ug lola nga gikan sa ako ang inahan gikan sa Tuburan, Cebu. Sulod sa unong katuig sa ako ang termino, nahimo ang syudad sa Davao nga ikaupat sa tibuok nasod, fourth most competitive city ang amuang syudad. Ang amuang syudad ang pangwalo sa tibuok nasod sa pinakadato na mga syudad sa Pilipinas. 8th most richest city ang amuang syudad. 2016, paglingkod nako as mayor, ang utang sa syudad sa Davao sobra 1 bilyon. Pagkahuman sa ako ang termino karong Hunyo, wa na may utang, dibayran na tanan. Bisan, nagkalisod-lisod ni og pangita o kwarta para sa COVID-19 response, among gibayran ang among mga obligasyon ug utang dito sa syudad sa Davao. Mao kana ang unity namo ni Bongbong Marcos ug ni Sara Duterte. Doon namin duha ka mensahe na ginakampanya sa inyong tanan. Una na ang unity. Naasa mo ang pangalan, unity. Panaghiusa natong tanan. Ginaingon namo nga kung kami ang inyong pilion mga leaders karong May 9, 2022, daton namo ang tibuok nasod na walay kolor sa politika. Dili pink, dili yellow, dili red, dili green. Isa lang tantanan, isa lang ang kolor nato. Mga isog o mga masipag na Pilipino. Mao kana ang amuang kampanya sa inyong tanan. Panaghiusa sa ato ang nasod nga walay kolor sa politika. Ikaduha, na mensahe nga ginakampanya namo sa inyong mao ang kalinaw o kapayapaan sa ato ang nasod. Ginakomit namo nga ipadala
magdala og peace and development sa mga lugar kung asa siya buhaton. Ikaduha, ipadayon ang programa kontra kriminalidad sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Mao kana ang duha ka mensahe nga ginakampanya namo sa tibuok nasod. Para giusa natong tanan ug kalinaw para sa atoang nasod. Ang amuang pamilya dunay dako kaayo nga utang nakabubot-on kaninyong tanan tungod sa paghigugma o suporta na ginahatag ninyo kanamo. Si Pangulong Duterte gusto niyang mahibalan ninyo na sa pagkahuman sa iyahang termino na sa iyahang dughan, sa iyang kasing-kasing, ang pagpasalamat sa inyong tanan, dinhi, sa isla, sa probinsya sa Cebu. Basta Inday, Biko, ubos abusaran. Maraming salamat sa inyong suporta.